Ang number 1 nga tema karon sa atong pagbasa ug sa atong ebanghelyo mao ang pagtuo. Naa ba mo'y pagtuo? Sure mo? Unsa may inyong gituhuan? Nga di mo ma-COVID? Unsa may inyong gituhuan karon? Nga di mo mamatay? Nga di mo masakit? Nga dili mapakyas ang imong mga pangandoy? Mo na inyong gituhuan? Nga siguro na gid ni kay buotan akong bana, di gini mga bit, tuo mo ana. Nga siguro gid ni nga mulampos din akong anak kay bright kaayo, buotan pa gyud, tuo mo ana. Unsa may inyong gituhuan? So depende sad ni sa levels pagtuo. Pero ang pagtuo in general makahatag yun og kalinaw. Kana bang kalinaw sa atong panguna? Basta mo tuo gani ka. Ya unsa man ning pagtuo matud pa sa atong unang pagbasa, mao ni siya ang pagsalig sa mga butang nga atong gilauman ug wala nato makita. Musalig ta ba sa mga butang nga atong gilauman ug wa nato makita? Ranang imong bana tuas abroad, o imong asawa tuas abroad, nya milaom ka nga siya'y makaluwas sa inyong kalisod. Marelax ka, kay tuon naman siya sa abroad, pero wa nimo siya makita. Kuha ninyo? Nya kay wa man mo padag allotment ang imong bana, 3 na kabuan, unsa may sunod nimong bation? Mura na kag mabalaka. Kay ngano man, wa man matuman ang imong gisaligan, ang imong gilauman. Musugod na sag us-us ang imong pagtuo niya, mapulihan na og kabalaka og pagkaratol. So daghan man tag sources sa pagtuo nga makaparelax nato. Pero duha lay akong i-categorize. Kung ang atong pagtuo nakasentro gani sa tao, patay ka diha. Kung ang imong pagtuo nakasentro gani sa Ginoo, congratulations. Ana. At tanawa diri sa atong ebanghelyo, si Jesus ang iyang pagtuo tuas amahan, naka-anchor sa iyang amahan. Ang mga apostoles kay nakakita man sila nga si Kristo ga sigig himog milagro, ang ilang pagtuo naa ni Kristo. Unya ang ilang pagtuo ni Kristo nga tao nga milagroso, tao nga magikiro, tao nga talagsaon. Maotong pagkusog nagmaayos bawod, pagkusog og maayos bawod, wa man gyud mulurang nya si Kristo natuog raman. Sila patay ta ni, wa ba ka ni mamatay ning tawhana? Amo to ilang giyugyog, ilang gipukaw pagmata na gipahunong ni Kristo ang hangin ug ang balod. Tanawag unsa ilang comment? Tanawa ha? Apa tanawa naman, paminawa. Paminawa unsa ilang comment? Kinsa man kining tawhana? Nawa? Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang balod mutuman man kaniya. So ang tan-aw gid nila ni Kristo, tao. Kamo unsa may tan-aw niyong Kristo? Ginoo o tao? Kaning nagbitay sa cross. Unsa na, tao na siya o Ginoo? Nausab na sang tubag. Sa ato ba, kung tao inyong tanawa na, maingon juga, di ko palansang sa krus, iya sad na. Kanya-kanya manggutagod, tao ragod ta. Kanya-kanya tagpaningkamot, magpalansang ka, di, bahala ka diha. Pero mitanaw ka na nga Ginoo na, malipay kay kang ilansang sa krus. Bika mo, malipay mo, nga ilansang mo sa krus. Ha? Ito ba? Oh, tanawan, di madapa din. Ako, malipay kong ilansang sa cross. Suluha uroy. Nga naman, tungod lagi kay, wala lagi ta mo tuo nga Ginoo na. Pariharagod na anang artista god. Artista,
idol kay nimong artista, nya nituo jud ka, salig jud ka niya. Bisag kung sa isultis artista nimo, imo gidang sundon, kiskisi imong kilay. Kiskis ka, way po panagana. Sundon gito nimong iyang badlis kilay, ana. Ningon siya, nusnusin ang imong naong kung paputi. Tanawa ko, di ba, puti na kay kog naong. Sa una, lagom kog naong. Anus-nus ka, kay idol man nimo siya. Misalig mo ka niya. Yang nisalig tas Ginoo, yung Ginoo, ninhimong ko agi, nagpalansang man ko sa cross, palansang sad mo sa cross, kuyog nako. O, depende pagto. Si San Pedro nagpalansang sa cross. Sila si Lorenzo Ruiz, wa gilansang pero nagpa-torture, nagpa-martir. Nga naman, nalipay man sila, nga muagi sila sa kamatayon sa martyrdom. Kay mao may giagian sa ilang tuhuan. Nituo sila nga kining martyrdom kay giagian man ning Kristo, amo sa ning agian. Ana. Sa unang pagbasa, si Abraham, matod pa sa atong unang pagbasa, sulat sa mga Hebreo, layo pa kay siya sa kamatuoran nga makakita siya Ginoo. Layo, distansya kayo ang Ginoo para niya. Hasta ang nagsunod ni Abraham, si Isaac, si Jacob. Pero si Abraham mo'y gi-highlight og maayo kay purti pa ginyang layo siguro mga 6,000 years pa una pa ning sod si Kristo. Layo pagyud kayo sa Abraham. Pero ang iyang pagtuo duol kay Ginoo niya. Gibiyaan gud niya iyang nasod matod pa sa unang pagbasa. Bisag tiguang na kay siya, tiguang na kay iyang asawa, mipadayon siya sa pagtuo og sayod siya nga matuman gini nga makaanak ra gining akong asawa bisag 90 na edad ani. Ano ba? Wa gid mausab kay gisaaran man siya sa Ginoo nga manganak, gibiyaan niya iyang nasod. Sa dihang nanganak na ang iyang asawa sa tiguang nga panuigon, milagro kay pagkaanaka. Nanganak sila ni Isaac. Nya ang iyang edad atong panahon na pagkatao ni Isaac, 100 years old na siya. Pag-abot ni Isaac og mga 12 anyos, giingnan siya sa Ginoo, ihawa ang imong anak. Ihalad nga rin ako. Iyang gituman, matud pas unang pagbasa. Nga naman, kay mituo man si Abraham, nga bisag ihawon pa nina ko akong anak, tungod kay sugo niya, siya rasay mubanhaw ni ini. Diba? Igo kay Kristo, giihaw si Kristo, pero nisugot rasad si Maria, ang mahal nga birhen. Nga naman, mituo man siya, nga sugo man is amahan, pagbuot man is amahan, banhawon ra pod niya akong anak, wa gyud siya mabalaka. Nabita tay experience karon kato akong gi-announce bahin sa Veco kana bang ato transformer. Pag-ingon gyud sa katong gatao dias meter few days ago nga common maning inyong kuan padre, inyong transformer gi-share man sad ni dinhi sa mga balay. Nya kay naagis akong pagtuo ba, milaom gyud ko og misalig nga atong agent nga nag-process dito sa Veco og sa atong discussions din nga mo kuha tag exclusive nga transformer kanang solo ba nato dinhi ba? Pag-ingon gyud nga common nya wa gyud gisulti nako bisan gamay nga common na diha nang pagtaod sa meter porti na kong ratula mura kog mga apostoles ba nga nakahuna-una uy malunod naman ta ani o maod ini unya og mo low voltage na pud dinhi daghan na pud kay nang mo share ana nya kita mo ay nagbayad kita mo ay nagprocess atong una-una private unsaon na lang ani ana porting pagkaratula kay nga naman gibutang man ako ang akong pagsalig ug pagtuo didto sa tao. Nya kita gong tao maigsuon kuwang kaita sa gitawag og kaning kasiguruan. Usahay intentional, usahay sad unintentional. Kana bang dili nimo masatisfy kamong mga asawa, di ba? Dili ninyo masatisfy inyong bana. Usahay intentional, usahay unintentional. Kamo sang mga bana, di sa ninyo malipay ang inyong asawa, usahay intentional, usahay unintentional. Ako sang pare, di sa nako malipay ang akong mga parishioners kamo, usahay intentional, usahay unintentional. Ingon ana ta ka kuwang mo tong naratol ko. May gani gahapon kay gitawagan ko sa
usa sa mga officer sa Beko og iya kong gi-explainan og maayo. Siya, Father, bag-o ni siya nga palisiya nato sa Beko nga dili na gyud kaayo mi mo offer og solo nga paggamit sa transformer. So kung kami gani mo supply sa transformer, automatic gina, Father, nga for public gina siya. Pero ang inyong gi-apply nga upgrading sa inyong load, mo to'y among targeton nga masatisfy na mo. Pero ang sobra ana, i-distribute na nato. Ya kita kay may request man tag 100 kVA kay gatan-aw ta nga doon na patay mga future development. Pero ang atong load karon gamay pa na para sa mga 50 siguro kVA. Nakuon niya, sir, og mo expand mi ani unsa man siya. Adto na lang sad ta mag-istorya dito, Father, og mo sobra na sad ang inyong load. Ana ba? Nakungaw ko yung pasabta na daan. Siya, abi ba na akong napasabot na ka, Father? Mo ni Roy akong nakita na kamatuoran na kung sila'y mo supply sa transformer, which is the normal way, so good karon mo ingon na kita for public use, pero satisfyo nila ang atong gi-apply. Naku kato ding among gibayad, sa katong inyong gibayad pa dito bayad sa transformer, mao to inyong deposit aron ma-upgrade ang inyong load. Nya kung mohunong na kaning maong account, ma-withdraw to nimo kadtong maong amount nga inyong gibayad. Amot ka mo, kanus amo mohunong din o gamit ana dito. Mohunong wala mo'y kurente din Pero niingon siya nako, pero pwede ra gyud, Father. Technically speaking, pwede ra gyud mo palit og transformer. Kanang kamo gyud mo palit, namay na maligyag transformer. Nya mananghid mo diri namo, nasa na say process, posible pod nga ma-approve nato, pero di lang ko mo assure ana siya. Nako unyag mo palit mi sa may mahitabo ana, ayan na sa kong gitagaan og kana ganing differences, og kamoy mo palit solo na ninyo, pero maguba sad na palit na sad mo usab. Og madaot sad na ang repair ana kamo sa imo gasto. Pero kining amo mo ni inyo rang dawaton, og maguba ni automatic ilisan, wa mo gasto. Og mag-trouble ni automatic i-correct, wa mo gasto. Come on, sa inyong gusto. Ako, lumalabay raman ko dire. Nga mao na, nagpasalamat ko niya, atong nitawag nako, salamat ani imong explanation, at least luag ng akong hunahuna, o niya maka-explain ako anis mga parishioners o sa mga online parishioners nga nagtabang og gasto nato dinhi sa atong mga proyekto, apil na nang pag-request anang bag-o untang transformer. Ato na nang i-iris ang transformer, ato na lang ingnon upgrading sa atong electrical load. Dinhi. Inana, no? Nindot kay na ma-explain. Pero ang pagtuo gyud og tuatas Ginoo, relax kay ta. Nyag aritas tao mo tuo, magkaratol-ratol ta. So sugod karon kamong mga asawa ay namugtuo anang gisulti sa inyong mga bana. Ay nagin mugtuo ana. Kay musali gani ka na maratol gyud ka. Kamong mga bana ay nagin mugtuo anang gisulti sa inyong asawa. Kamong mga ginikanan ayaw nagyud mugtuo anang gisulti sa inyong mga anak. Kamo sa mga anak ay kay mo patuyang og tuo anang gisulti sa inyong ginikanan. Ako sad nga pare, di ko patuyag tuo anang inyong gisulti. Kay usahay ra ba inyo lang kung buko-bukuhon dias atubangan, may kay mong daig-daig nako ninduta nimo pa din, duta igabot sulo yung animal ang pariya. So tuo kana. Muna ay nalag tuo ana ang gisulti sa mga tao. Asa man ta mo tuo? Didtos Ginoo. Didtos Ginoo tuo aron ikaw asawa magpabilin kang faithful sa imong bana bisan pagdili na siya faithful diha nimo. Kay tuwa man kanituos Ginoo nga nag-ingon, asawa sunda sa tanang higayon ang gustos imong bana, bahala nagpatyon ka. Ikaw ba na ayaw tuo des imong asawa, tuos Ginoo nga nag-ingon nimo, higugmaan ang imong asawa og pagpakamatay para niya, sama nga ako nagpakamatay sa akong simbahan, aron bisag manglaki pa ng imong asawa, bisag din ana pahikap nimo magpunay nila nagwakli, andam kang mahimong faithful nga bana para anang buangon mong asawa. Ana.
Kamong mga ginikanan ay mugtuo sa inyong mga anak, pasalig-saligan mo, ulo-uluhan ra mo anak, pero tuo nga ang inyong anak inyo ginang higugmaon sama sa inyong paghigugma nga gasa nas Ginoo kaninyo. Bisan pag unsa pay naong anak, binuhatan anak, higugmaa, ayaw kusiya, ayaw balikasa, ayaw kasabi, kay gasa nas Ginoo nimo, kay dituo man kas Ginoo nga gasa gid na. Di ba? Mamagwa mo mutuo kayo. Sige, manindog na ta.